Ang mas nakapait pa kay ang kada bulang bayad sa nasabutang kandidad. Mi gawas nga 11 lamang sa 4 ka tuig nga milabay mi bayad si Win Stanley kaniya. Layo pa sa kantidad nga 128,000 ka pesos kada bulan. Muanhi siya diri sa Parole and Probation Department kon PPD. Og dinhi niya gakuwaon ang salapi kung pangutan-on niya kung aduna bay maihatag kaniya. Adunay panahon nga anaa, apan mas daghan ang panahon nga wala gayod. Apan sa pila kay gayon niya nga sulod gawas ni ini nga opisina, mauusab ang hinay-hinay nga pagkapalong sa iya ang paglaom nga dili na niya makabut pa ang hustisya sa iyang anak. Gikuyugan namo si Manang Enriquita para makikita sa abogado o gisulayan namog paabot kabahin sa iyang problema. Siguro gisindan niya siya o dili mo balo mo sobra sa unong tuig. Sumuna yung sindinsya. Dabi kay ang gobyerno kay nihatag man sa nughigayon niya itong tao nga nakasala nga gusto magbag-o siya ang kagalingon sulod sa komunidad. Munang gitawag nga provision. No, dili man na iyang pag-promise niya, dili man sa utang, kundili sa iyang obligasyon unta, nga bisag piso, wala bisag kata, bisag kapi. Kanang obligasyon, nahi mo na siya utang. Kaya ang iyang obligasyon sa pagkagubot sa komunidad tungod sa iyang sala, ang nasalaan niya ang gobyerno man, ang state. Kamo private complainant. Ang gobyerno sa mo nang gisindinsyahan siya sa gobyerno. Gipahayag ni Atty. Manzig Yao nga dili tungod kay dili kabayad ang usa ka tao, ibalog na kini sa prisuhan. Mangutan na ka sa provision. Naibawang ka nila kay nailang lista sa mga tao diya nga kuan daw. Dito ka makisabot o dito ka magpadayag sa imong gibati o ka na imong claim. Kay aron maisgutan niya, matanaw sa provision o makaya ba niya pagbayad o dili. Pahayag ni Manang Enriquita nga ni atong una, may palag siya kung nganong 500 lang ang gaihatag kaniya. Apan sumala pa ni Manang, nga matod pa sa probation officer nga to kaniya sa diyang iya kinigipangutana. Wala daw kuno kini mahimo kung maulamang ang makaya sa hingtungdan. Among giadtuan ang probation office kung asa mi-apply og probation si Win Stanley, kiniusab ang opisina nga maoy natahasan sa pagsuta kung angayan bang makakuha og probation ang usa ka akusado. Sila usab ang magpahigayon sa pag-survey kung mupasar ba sa probation ang usa ka kliyente. Common man sa uban gyapon na mga kaso nga kuan nga di pud sila makakopap sa ilang bayronon. Labi na og wala gyud pug kay maayo nga income. Dili ra man kay sira. Halos sa nagiuban gyud nga di gyud makabayad. Pero katong time na pa siya trabaho ato dito sa call center. Unya nagkataon man nga nawalaan siyang trabaho kay dili man gyud siya college graduate ba. Pero kana mo na lang, mga ginagmay na lang ang mga jobs yung taba, yung imuon mag-cover siya o na wedding, mag-video-video, or mag-MC-MC sa kanang na yung mga kasal, yung ana, yung occasional rabi yan. Og tungod kay nawala man sa trabaho si Win Stanley, naglisod na usab kini matod pa sa pagtuman sa iya ang obligasyon. Pagkawala niya sa baw, maglisod siya ang cook-up yung aning kuan. Sulod sa amo ang pakighinabi ilang gipasabot nga dili lamang si Manang Enriquita ang adunay ingon ani nga kaso. It's not for the probation office to collect, no? Kaya ang amo good penal aspect ra sa probation. So it's the penalty of imprisonment ang amo. In exchange of imprisonment, he is put into kuan kana probation, no? Sa program sa probation. Kaning payment of civil liability nami indemnification plan himuon para sa client which is agreed by the client ug ang victim in front of the officer. Kadaghanan matud pa sa ilang kliyente nga adunay ingon ani nga napaubos sa probation walay insaktong kinitaan. Dili man dayagapan ang mga mata ni Manang Enriquita, mismo ang magpamatuod nga anaa ang pagkaluya og inanay nga pagkahilis sa gikuwaan sa kusog para mopadayon pa sa unahan. Pagawas namo sa maong opisina sa pangidaro ni Manang Enriquita
wala ni ini bali-baliha ang sa kanaog nga amo ang gibuhat sa Hall of Justice. Among gikonsulta kini nga problema ni Manang Enriquita sa usa ka non-government organization nga mao ang Volunteers Against Crime and Corruption sa Region 10, CONVAC. Dili makaturangan nun. Kay kung siya itong isigutan, tumanan itong siya o kung unsa ang kasabutan sa korte o asamang buhatan sa opisina, sa gobyerno, tumanan gina. Dugang usab ni ini nga mahimong mag-atubang og civil case si Cloyd Win Stanley tungod kay wala ni ini tumana ang gipermahan niya ni ining kasabutan kang Manang Enriquita. So kun unsay kasabutan dito sa parole and probation, kinahanglan tumanon nila. Pananglitang kita dili kabayad siya sa civil aspect sa kuan dito sa parole and probation. Mo nay kuan ibalik na dito sa korte nga mahimong prisuhon siya otro kay di man sa katuman. Diyan ba sa katuman? Kaya ang BCC, Volunteers Against Crime and Corruption man, this is a crime. So, obligado kami sa BCC nga matabang sa nahingtungdan. Buot usab unta namong kuhaan ang panig ni Win Stanley para madungog ang iyang parte kabahin ni ini apan mato ni Ma'am Tayapad pinaagi sa text message nga gipili na lamang sa kampo ni Win Stanley nga dili mutingog para dili masumpayan pa kini nga issue. Unsa man ang mamahimong lakaw sa ustisyang gipakigbisugan ni Manang Enriquita karon, dili pa kini malantaw. Nga kung mahimo, bisan pobre o sapian, parihaso nung tanilang paghatag o justisya kay parihas man nga tao sa kalibutan. Anugon lamang nga ingon nga, justisya sa kalibutan, justisya sa balaod sa Diyos, pariha na dili man, layo rabang kayo, ma'am, wala man sa bisan katiting na lamang, wala ka na naamakita ko dinhi sa kalibutan nga pamalaod. Kaya ang palaod, para ka na ako mura sa sapian ra, nahimo sa ako, wala, sa pobre, wala. Unsa man kataas ang prosesong agian, ang kasing-kasing sa usa ka inahang nagtuong napihig sa kaangayang gitinguha, pabiling naglantaw pagyapon nga sa katapusan maangkon ang hustisya, dili alang kaniya, apan alang sa mipanaw na niyang anak. Sa pagkakaroon para yun pang gahulat si Manang Enriquita, nga moabot ang higayon nga matubag ang mga pangutanang hangtod karon wala pagyapoy mga katubagan. Mga pangutana kung aduna bakahay mapadulngan ang iyaang ipakigbisugan. Mga pangutana, kung kinsa ang angay pakasadon sa nadangatan sa iyang anak. Ang iyabang kaugalingon nga tungod sa wala niya'y kakapas sa pagsabot sa insaktong pamalao dini sa kalibutan, kung asa aduna untay iyang nahimong lakang, diha-diha dayon pagkaitabo sa insidente. Apan siya nahikawan nga makabato ni ini, aron iya untang maggamit sa pakipaglantugi padulong sa kamatuuran o kaangayan. O ang balaod ba nga sa iya ang paglantaw na himong idlas kaniya sa iya ang pagkabot sa hustisya? O ang hinungdan ba sa pagkamatay sa iyang anak nga iyang gituuhang wala na himong patas kanila hinuon na himong hakog paghatag sa dapat unta kanila? Dini sa kalibutan sa gikaingon pa, lisod kabuton ang hustisya. Mapaunsa man nga aspeto kini, ilabi na kung legal ang isgutan. Apan mga kapuso, usa lamang ang sigurado kita. Adunay kay tas-an nga bugtong saksi sa tanan. Ako si Jolly Gaspina ug padayong abrihi ang inyo ang mga mata sa mga isyu karon.